Uwan na sa... Ma! Pwede, madi ka dyan sa uyan. Kibaw ka nga. Sige, pangu. Sige, uwan. Ha? Ano ni bayhana? Tara ko iya ba ay. Bilis, mama. Nga lagi sa pabisan preso man na ni mo non. Karon po kita nang nga. Di man ni mo na puniti. Di masisari yung mabuutan ni sisari yung ma. Oy, ganahan ko ano niya kay kugihan niya gentle dog. Jusa, wa ko nangutan nagbuotan pa na imong uyab. Ha? Di ba Jusa? Pangutan na unti ka. Unsay una nimong makita sa ka tawo? Kabutan mo. Ay pra jud ka. Panagway day. Panagway ang Usa ko unang. lang dagway ma. Oy ya. Na, bakit lang? Basta makakauna ng Di dagway ba? mo, Akong sulti dapat nimo. kugihan. Wala kugihan oh. Di ba? Sorry ko. Akong sulti nimo. Una nimo makita sa tawo ang panagway sa usa ka tawo, usa ka laki. Ang batasan day di pa rin mo makita, di ba? Karon pangutan nako unsay nakita nako. Unang nakita nako sa imong uyab. Dan ako ko, pagdan ako. Pagdan ako. Kami. Ako pangutan ako. Unsay nakita nako. Ay. Mausay nakita nimo sa akong uyab pag-abot. Ako nakita sa imong uyab. Hoy ragaba Diyos mayong dagway. Oh, ngano man na Diyos ah? Ngano man ang iyang baba mo na siya gnundos mga Bugs Bunny? Ha? Yung tutgata Ay, pa mo na katawa. Ay, katawa ba? Seryoso ka dapat Ano na? mag-ibasa ko na si mama. Ako mo katawa ba ko isa pero wa ko nalipay ni katawa lang ko pero wa ko nalipay ana ha. Katawa siya. Ay mo ang mga binuang, mga joke, mga katawan na niya. Unsay joke? Tapos ano ko na joke nimo Diyos ah? Ha? Sa kadaghang laki, ikapila nimong nang laki, ikalima ni nga laki. Katong kun meron nga laki, okay ra ang dagway. Ikaduhang laki, madarang suros-suros merkado. Katulog, gwapo kayo. Ang ikatulo, ni level up na gamay. Ang ikaapat, kato may pinakagwapo gid unta. Pero sa kaadlaw ra pud nimo. Kaning unta ikalima, mulabaw pa yung unta ni ato ikaupat. Sa unsa mga ning down magbitso sa ang rate sa ato ang dolyares gisa. Alam nga man, gana mo ka ng lalaking nga seryoso, lalaki nga tarong. Wa man ko nagmain anang naong ma. Ang ako bahalag batig naong at least maayo siya, tarong siya, ugihan siya. Sana all. Siya, buotan siya. Natanan gud ma, bright siya. Oh, Gisa, nag-joke ra ka na imong ipang storya. ulit tinuod. Nag-joke lagi. Kabaw ko sa imong mga hilig sa laki. Mabitaw na hibong kay kung ano nakadaka idaning naunga. Oh? Sugdo na to gikas babaw. Pang-ulang daan, pihing dire. Samang kadong wa kagibali-bali sa imong mama. Ha? Ang mata lang daan. Sama ni imong uyab, adit dili. Dili man ma, ingana dyan na siya ma. Pangilong. Sama daw na among dako kayong kalubihan. Mao di ay di kahibungang ilong. Di kay gilhian man siya paluwa ma. Mao lagi. Mao gini kahibungang ilong. Kay daghan sila kalubihan. Diris pangipon, diri ta masangit isa. Diri ta masangit sa pangipon. Awa example, magkadayon mong duha. Usaon mo pag lips to lips ana nga na napiko man na ang lips usa. Ha? Ako dyan di ko ganahan ba dyan sa hanga, magminyo-minyo ka dyan sa kalaki, magmay-may ka. Munang di ko gusto nga mag-joke-joke ka. Saman, ibog dyan ka nilaki ha? Naibog lagi ko ma. Wala ko naibog kanin niya. Dili ta na ako siya dalhon diri. Unsa naman tawag ka ma? Ay, super talay na lang unsa akong gusto. Gigugma kay nako imong anak. Oo, gigugma ko niya. Eh, di, dapat magpasalamat ka ma nga. Gitarong ko niya, giseryoso ko niya. Wala imong kuan, di pangita Seryoso kanta. na kanya. Oh, ay na si palagod mo na lang na usa ko gisulti kay tagbo ko kuan mo, tagbo ko kanang tabon mo ba, tagbo ko kanang pinsan nimo ba? Diyan na kasi di. Ma, kailangan jud Giyon sa man na pag-speaker ni mo dyan sa. Nagkasinabot di mo ana. Ha? magkasilabot rami ma. Magkasilabot rami. Gilag Gisa? kugihan sa DC. Saan mo ka dyan sa? Gilantan ka, huwag ko sabot. Kama ka na magsalimuang. Ha? Wala man kay natruma naman ko sa mga gwapo kay magud. Binuangan ako ba? Isra, oy, pangimuta ako nubi. Pasig na ni Baba ka na imong matabi. Pasig na ay, kaning sambul ba nga maong. Di ka kaklaro ni laki ha. Naawa ko nung balik, tutuke.
Wala jud ma. Wadyo ka na joke. Di ko kadawat Diyos ah. Di ko kadawat ang laki Diyos ah. Ug mao na malang gali ng panagway Diyos nga imo dadon Diyos ah. Diyos ah, na luya in taon ko nimo day padako day. Ayaw in taon sa guli ang atong atong lahi Diyos ah ba ang atong dugo. Ayaw in taon sa guling mga iyon ani Diyos ah. Ginuo ko May nimo Diyos ah. importante ma kung atong umaabot nimong apo, bright. Bright man na siya ma. Umaabot nga apo, Bright. Oh, diha, bilid ta ng Bright. Saan na lang umaabot nga apo ang naong naa niya. Og naani mo. Okay kayo. Yung naa lang imuhang. Uyab, be. Nga naman. Mausap pang panagwaya na, nga balik kwarta. Saan ang mga taong ka Diyos sa Sa ka nang utana kung sa trabaho ani niya ma. Ikaw, nga anong mangguta na pamangko? Tanawa na naman pamarok ang laki ha. Tanawa ko ng mulingkod. Ay, ang trabaho na. Diyos Diyos ah. Ako laki na siya panamit ma. Wa mong ko niingon Diyos nga mo aray siya diri nga magbarong. Mo aray siya diri nga magkurbata, makurbada sa ngana Diyos. Ang akong sulti nimo Diyos ang panagway day mausap ug naa kay kwarta. Nya yun ana imo uyab wa man ay kwarta. Unsaon pag-usaban sa panagway Diyos? Unsa naman taw nga mataa ka oy? Tarong-tarong nga panag sa imo pangutok Diyos. Ha? Tarong-tarong nga panag sa day. Ma, mas gipili man niya nga nang dagway niya ma kay swerte man siya ma. Walang di niya ipausap yung dagway. Iba ka ma, unsa ni siya ma? Asus, ay na kasi sa unsa na sa Diyos. Wala ko makilala ng unsa-unsa siya basta kaya ang ako. Di ko gusto nga mao na imong badayon Diyos. Bahala na rin sa period. Ma, paminawa kita pobre man kay tamasa. Ako ma, Pobre gani kayo ta, bao nangita ko kwartahan Diyos. Wala ni kay gwapo Diyos. ma paminawa. Practical na rin ma. Kana siya ma, kapitan na siya sa barko. Sa man tukod dagan ka nagkwarto. Oh, dagan ka nagyuta. Kapitan lagi, kapitan sa barko. Ako di ka nasundo. Dako kayo. Unsa man kamo ay dagan nagyuta dito. Yan sakyanan 5 ka buok. Napay bike, napay kabuok, napay motor. 17 ka buok. Bukan 17, 17. Iwan sa ipin gani. Oh, 17, iyang motor. Okay, hindi na tagaan ka itong usa ka motor, usa ka bike ba, usa ka sakyanan. Usa mo to ka mo, oy. Tagaan ka siya gyuta. Naunsa man po ni si Jessa dong oy. Why di din siya magsultis tinuod di ay. Wa man koy problema dong. Ako sige nang utag kay ka. Oh, ako nga pagkainahan wa jud ay problema. Bahal, pwede man gani dong. Why kasal-kasal, pwede gani nakapulis inyo ari na lang kamo puyo. Magaling kang kupal ka. Why di na problema na ko Jessa, sus Ginoo ko nimo diyan. Kani lang ding bata kay dugay kay mo istorya nga imuni mo na maod ay na. Sus dong, atong pang-istorya na ko nimo joke to tanan. Ayo jud dong ibutan si mong ulo. Ha? Ay joke to tanan. Wala te ay. Daw Ang kaya ay sus. Jessa. Panggaa, mahala, ning lakiya bahalag. Iwa ko ningong batikag naong. Gago! Pero madara jud ang naong guys. Madara jud na. Tinuto na nimo. Madara na naong anak. Kaya dong. Karang. Portahan man di kay kabuyag. Uy, unsa man po ni akong anak ko amo jud ay musulti nga kapitan man di ay kas barko. Hindi ako na te. Nabi mahambog ba? Humble man kay siya, humble. Swerte kay kasang, Dili swerte siya kay ka. hambugiro ma. Swerte kay kaning laki ha buyag. Nya. Isa. Lakaw ko ha, lakaw ko ato ko subos magluto. Pagkusutan kay magluto ko. Ay, sa ito na namin mo. Kinalan mag-torture mo pabuntis jud ka. Kay sayang kayo. Sayang kayo patigayonan di may mo ha. Ha? Isa, nya dong ari sa ko dong ha magpalit ko nga tong maglata tag dagon ka aron makakaon ka ba ha? Ayo na lang paguli. Ay na paguli dong. Ari ka puyo. Oo te. Ari na nakapuyo love. Ay, naman na. Okay ra lagi niya kay ingon siya nga kanang ari na lang kuno kapuyo. Ipon na lang kuno talardo. Okay. Pakasal na ta. Ingon siya mag-torture na kuno ta para makabuhat og baby. Ay, saan ka? Oh, mag-torture na ta. Apo naman. Ako ba na nabagasan? O ba ta kasal? Ya, ligo magkasal torture ta or karon mag-torture na ta. Sige na, kariyan. Dali sa tama. Lagi torture ta ron ya, torture tagma. Sige.